na sa karong Lunes, mga bata, mga kasama. Unya na kita sa unang adlaw sa kung aso ninyo. Ning simunaw na nga naguluhan. Ang sikreto sa underground. Uy, unsa ba sikreto ani? Bro, si Ate Jocelyn Pundo Calgunor, yun kay Bawa din yun sa atong director si Ate Martis Parbal Boris. O ang atong spinners, Kuya Joel, kay siya may magsunod din Kuya Joel Vinci, Soundbana, labi ng Soundban, si Kuya Ricky Bangis Garing, ang umaabot nga konsyal sa Basak Pardong. Ato ang audio editor, Kuya Ariel Mangkaw, Kuya Randy Tayad, o Kuya Lloyd Cabiana. Mauni ang unang adlaw sa akong aso ninyo mga bata nga naguluhan. Og ang sikreto sa underground. Okay mga bata, di na maglay. Ani ang nanganib sa atong sugilanon nga naguluhan. Underground! Malipayo man ang akong kaluha. Ikaw dahil akong gwapang igsuon. Kaya mga gwapa gitang luha. Kung gwapa ko, gwapa sab ka. Kaya kaluha man tanduha. Uy, kasi ba sa kitchen na naasip ang cellphone? Gwapa nga lalaki. Kuan ka niya. Usa siya kasikat na artist. Happy ko no. Wapo siya o buong kay. Magalingaw hikasulti. Nagkasulti naman ang maong lalaki. Suon mo? Kumain. Magkausa. Miyato ko sa iyong concert. Gitagan ako siya o. Ipaus po siya pagtatag ko. Mao ba? Di man ini ha. Dili ko gusto imo kontrayuran. Kanang sabot ta. Maigi kasabutan ta. Nga abot sa itong pangidaron, magkauban ni tanwa. Iksuon ko. Sabay magkalugan. Sa tanong higayon, ang dam kong hulaban sa ating relasyon. Ang dam kong bangkan ang akong kuman. Naglo ka ba? Gawin ka niya. Saan ang pagkamus? O dili ang mahigugma sa sama. O ano ang atumahan? Balik ka na, Lisa. Ito pa sigara ko kunin mo. Ano ako patutunan ko mo? Dili subsidiyo ito. Ang mga kadayo. Pero ganito ito. Dili ko na. Ito pa itong malikay-sikay. Ano sa itong panginoon? Dili ka na. Polisa! Nakikita kami dito na. Malukoy ka, sir. Kasi kunin na ako. Ano na pa sakit ang imong anak, sir? Ikaw lalaki. Ayaw lang pagpakita sa aking anak. Papa! Sukol! Sukol! Dili ko masukol, sir. Apahan ka sa babae na akong mahal. Ay, ni Marinante. Nagdugay mag-ilaw. Yes, sir. Ayaw sa kalayo, Lisa. Dili sa bagay ni mo. Tara! Tara! Ikay kong maay mi Serenante. Ganang dili man mumutugot ni Ana, Mama. Dili na ko minor ni edad. Tungod kay pobre lang Serenante, mao ba? Maong dili mamuuyon nga magkahigong maay mi. Dili ka na ang hinundan o Diyos. Bisan
kinsang lalaki. Ayaw pagbati o gumaanak. Unsa? Ginawayan ko ninyo ang Mama! Tahan ka na ba'y kasing-kasing? Mabati o gugma? Unsa hinungdan? Unsa, Mama? Unsa hinungdan, Mama? Odessa, dili ko gusto na mawha ka na mo ni Papa. Dili ko magkatugot na mawha ka na mo, anak. Mawtahin ko. Matuo sa akong isulti ni mo. Wa ko makasabot. Wa ko makasabot ninyo. May kasing-kasing ko mabati o gugma. Nga na inyo makumpungan. Sultihin ko kuno sa hinungdan. Gisultihan mo ba si Odessa? Wa, Henry. Niluoy ko sa akong anak. Wa mo na lang unta dawata ang mautan niya kani Antong Henry. Nasayod ko nga moabot ngayon yung mahigugma ang atong anak sa usa ka lalaki. Hindi ko na una mo unta ka na kani Anto pa, Henry. Gibasol ko nimo? Ayaw kong masula. Kay gibuhat ko kanto para nimo ug sa atong anak. Henry. O karon na na supay sa kong asoy kaninyo. Na problema na kita ni Henry. Ang bugtong na itong mahimo. Ang pagbabag sa gugma ni Odessa. Sultihan na ka si Odessa. Ayaw. Gusto ka ba nga hangtod sa hangtod maingon ni anak ang imong anak? Kinahanglan nga malagyan niya ang tunglo anita. Anak, kumusta ka? Gibati ko kaluyaw ka pala ang kapatid, Henry. Oo, Gibati ko nga. Iwa na siguro ko'y paglaong nga makalikawan sa tinilipid. Jisa. Si Odessa lang ang bugtong wa masayod. Yun dili siya ang isultihan sa sikreto. Ay tuloy sa panghitabo kanyato. Dili ni Mama. Ako. Kung nagkakalian ka rin, may ikabuman ko na bukas. Ayaw paghilat, Jisa. Masulba na nato ang tanan, anak. Kasi dili pa masulti ang akong isuon. Gibati ko nga. Nahigugman siya sa katuwa. Ug kumahatag niya ang kaputli ngadto sa usa ka lalaki. Mapili ko. Mapili sa usa. Mapabili ko din ni Mama. Dili, Mama. Gusto na. Gusto na, anak. Ayaw mo paghilat. Utang na mo ni mama mo. Ni Odessa. Kung unsa man ang among kahimtang karon. Diyos ko. Unsa man eh. Lalo di may masultihan si Odessa.
Gisunod-sunuran ko nila mama o papa ang mga tao nga makapantin ako. Ultimo sa paggawa sa pagtahan ni ako kawak. May tao nga nagbantin ako kanunay. Renante, gusto ko munayas ni Kuya. Nan ako bisag asa, mauban ko ni mo. Dili makaangayan sila si mama o papa. Dili sila gusto mahigugma ko. Maumulayas ko. Nan ako bisag asa, mukuyog ko ni mo. Wa ko makasamot nila kung yun ang ingon ni Ato ilang isulti ni mama na ko. May pagbatik ko. Huwag nahigugma ko ni mo, Renante. Nahigugma ko ni mo. Nahigugma ko sa mga Kapit na mahurot ang pinumbas na nasa sud sa basong orasan. Nahibaw. Sa katapusang gutlo, ako ang mudaog. Maakot sila. Naman, ang dinhi sa ilaw sa tubig. Ang saad gayon. O kung ako ang mudaog, kinahanglan tumano nila ang lagda sa among gikasabutan. Hinay-hinay na sa pagitumang puting bato, nagpasabot, yahaduol na ang katumanan. niya. Nasumpay-sumpay ko ng hapulog mga kurtina. O nagdanasap ko gamay nga salita. Ingon man kwarta o mga alahas. Wadto ko sa may terasa. Lipaton kong nagpantay na akong tao diha sa may pultahan ni ining akong tawagan. Unfair ka mo, mama. Mama. Layasan ko ka mo. Asam ka inyong napita ang hintun sa babae at nakikita. Hindi na magkuha ko siya. Hindi na makita ko siya. Sino siya? Hello? Oh. Malipay na gulang, ang butan na bata, hinanay binangga. Mga bata, ang sumpay sa kung aso ninyo ng simanao ng naguluhan, ang sikreto sa underground, din nilang sa mga aso ni Kuya Guliat kinatanan, sinuwat ni atin Silin Pundo Calgono, ang ato Andretrice Ate Marquez Parbal, Boris ang atong spinner Kuya Joel Beach, soundman Mr. Ricky Bangis Garing, ang atong recording audio editor Kuya Ariel Mangkao, Kuya Randy Tayad, o Kuya Joel Lloyd Gabian. Kinitanan, dalit ka na po sa Aremen Drama.